Ana na matud pa sa luwas nga kahimtang ang usa sa duha ka mga nagpositibong kaso sa Mpox sa Davao City. Giabisuhan sa health authorities ang katawhan nga mahimong mas magbabidantayon labi na katong trabaho kay dunay close contact sa ilang mga customer o kliyente. Ani report ni Argil Relator. Padayon matud pa ang ginahimo karon nga contact tracing sa City Emerging and Re-Emerging Infectious Disease sa Davao City Health Office. Human nakatala og duha ka positibong kaso sa Mpox. Hinuon, asymptomatic matud pa o walay sintomas ang mga ginamonitor nga close contact sa duha ka mga pasyente. Ana-ana sa luwas sa kahimtang ang usa ka nagpositibo sa Mpox sa Davao City. Wala na gihatag nga impormasyon ang CHO labot sa profile sa mga nagpositibo. Diin usa ang namatay nga dala sab sa non-Mpox complications. Mas prone po yung mga immunocompromised children and pregnant women. Sama sa COVID-19, gilayong ilubong kung dunay mamatay nga positibo sa Mpox. Sanglit makatakod ang maong sakit, gipahimangnuan ang katawhan nga mag-igmat, labi na kadtong mga nagtrabaho nga sagad dunay contact sa customer o kliyente, sama sa salon, massage spa, barbershops, laundry shops o housekeeping sa hotels. Yung hand washing po, importante yun. No? Yung dalasan po natin yung paghugas ng kamay. Pwede rin po nating mag-sanitize, no? By the use of alcohol, 70% of alcohol, yung ating mga kamay, at sanitize yung ating mga damit. Duna matud pa'y bakuna kontra Mpox, apan wala pa kini sa Pilipinas. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.